So mao ni siya nga kahoy mga idol. Muna siya makita ni sa daplin sa sapa. Muna ang iyahang characteristic or postura. Tunokon. May tunok-tunok siya. Kani oh. Muna siya gitawag og baunos or gogo. Ang mong buhato na ni mura ning kuskuso ning kaning iyahang panit. So pagkahuman na ni dukdukon tapos uga sa imuhang ulo katong ulo nimo nga kutonon. So para makaila pa jud mo ani mga idol. Muni ang iyahang bunga. Kani muni iyahang bunga. Kani nani sa daplin sa sapa kasagaran makita nimo daghan ni sila kaning nadiri sa ang likuran tanan mao ni ang kuan mao ni nga mga kahoy ning gitapok ra kay kaning kahoy motubo ni siya sa mga daplin sa sapa kay nanginhanglan ni siya og kanang tambok nga juta. So diri nga portion kay medyo bentahon og klase nga juta. So diri nang tubo sila. Kana sila kani nga mga kahoy diha sa akong likod. Mo ni siya gitawag og gogo or baunos. Kani. So mo to mga idol basig nairahag kutonon sa inyo diha mangita ra mo ni nga kahoy katong idang panit imong kuskuson imong dukdukon o gipuga sa imuhang ulo nga may kuto imong puwaton og mga pila ka minutes pa para mapatay ka jud ang kuto or ug mahimo gani imo pang i-overnight kani nga tambaw kay aron pigsa ka jud ang mga similya sa kuto kanang mga lusa ba.